Happy Sabbath sa tanan natong mga kapaglao, mga kaigsuonan. Kamo nga nagsunod sa ato nga programa sa gikan sa pagsugod nini atong series. Mao nini actually mga higala mga kaigsuonan ang atong culmination nini nga semana. Giuluhan nato From Earth to Eternity. Dayon, dito magdugay nining adlaw sa ato nga pag-selebrar sa kaayo o gugma sa Ginoo nga naghatag nining adlaw nga balaan. Igsuon ang ato nga topiko nining ato nga pagsimba sa ato nga buhi nga Ginoo. Giluhan nato ni siya growing in love and faith. So mo ni siya igsuon. Growing for eternity. Oni ang ato nga topic mga pinalangga ko mga kaigsuonan. Ang ato nga kitik igsuon makita sa kaduhang Thessalonians. 2 Thessalonians chapter 1 verse 3. Nagingon doon, we ought always to thank God for you, brothers. And rightly so, because your faith is growing more and more, and the love of every one of you has for each other is increasing. Magampo ta mga kaigsunan. Kanimo Ginoo nining orasa sa buntagon nining adlaw nga balaan. Ginoo, nagapasalamat kami kanimo nga ikaw nagahatag og timaan sa imong mga katawhan. Ikaw nagatagad sa imuhang mga anak, Ginoo, nga makapahulay gikan sa inadlaw-adlaw nga pangabudlay og makapahulay diha sa imuhang mga kamot din ang tanan namo nga mga kakabalaka, mga problema imong atimanon, Ginoo, tungod kay ikaw nagasaad niini. Salamat, Ginoo, nga imong tabangan usab kami sa amo nga pagtuon nining mga orasa. Nga kini nga suwito mahimong dako nga pagpanalangin alang kanamo. Nga din ang among pagtuo, ang among gugma magatubo ngadto sa wala nay katapusan tungod kay ikaw nagasaad dinhi. Kay kini ang pong gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Growing in love and faith in the context of eternity. From earth to eternity, mga pinalangga kung mga kaigsuonan, our preparation, ang atong preparation for heaven, igsuon, gikinahanglan yun ang atong pagtuo sa mga saad sa Ginoo. Gikan sa pagsugod, ug hangtod nining adlaw mga kaigsuonan, kanunay ta naghisgot og pagtuo, gugma, kay mauni ang mga gikinahanglan nato nga bunga igsuon, nga kita mailhan nga katawhan sa Ginoo. So, what is faith that needs to grow? Unsa maning pagtuo igsuon? Sa ato nga pagtuon karon, ato makita didon, now faith is being sure of what we hope for, uncertain of what we do not see. Muna gingon sa Hebrehanon 11 bersikulo 1 igsuon. Unsa kuno? Ang pagtuo mao ang pagkasiguro sa mga butang nga atong gilauman nga mahitabo nga wala pa nato makita mga kaigsuonan. Mao na siya ang itawag og pagtuo. Igsuon, kana siya nga pagtuo atong patubuon. Matud pa ni Pastor Richard Offer. Ingon niya, faith is the indefinable power. Ang pagtuo kuno igsuon mo usa ka gahom nga lisod nimo i-define. Usa kini kagasag gikan sa Ginoo. Amen. Igsuon, ingon dinhi nga pinaagi nining pagtuo nga atong gituhan ang realidad. Mga butang nga wala pa nato makita mga kaigsuonan. Mao ni siya ang gikinahanglan. Nindot kay ng pagkasulti niya nga ang pagtuo usa ka gahom igsuon. Kung naa kay pagtuo, way problema mga pinlangga kung mga kaigsuonan. Ari puta sa gugma. What is love to us Christians? Unsa man ang gugma alang kanato ingon nga mga Kristohano. Nagtug-an kanato ang unang Korinto 13:4 ngadto sa 8 nagingon didoon. Love is patient. Unsa kuno igsoon mga higala? Ang gugma mapailubon, pasensyoso. Love is kind. Ang gugma maayo. It does not envy. Dili ni siya masuya. Dili ni siya
It does not boast. Dili ni siya gapagarbo. It does not proud. Wala ni siya igsuon gapagawal. Ingon pa na, it is not rude. It is not discourteous in manner. Arang ni siya ka nindot ning pulong gugma mga kaigsunan alang kanato nga mga Kristohanon. Ingon pa didon nagdungag, it is not self-seeking. Ang gugma mga kaigsunan wala gauna sa iyang kaugalingon. Iyang giuna og unsa ang gikinahanglan sa uban. It is not easily angered. Ang gugma dili-dali masuko. Kung ng tao madali gani masuko mga kaigsunan, murag wa diha ang gugma. It keeps no record of wrongs. Ang gugma igsoon higala, matod pa sa gisulat ni Apostol Pablo, wala ni siya gatigom-tigom sa mga sayop sa iyahang isig katawo o sa iyahang gihigugma. Nagingon diha, love does not delight in evil, but rejoices with the truth. Ang gugma igsoon, wala ni malipay diha sa pagkadautan, kundi nalipay ni diha sa kamatuoran. Love always protects, always trusts. Ang gugma igsoon higala, mga kapaglaom, kanunay ni siya gaprotektar, gasalig, always hopes, always persevere. Love never fails. Ang gugma, di yun ni siya mapakyas. Wala ni siya, kanunay ni siya, ga-persevere, ga-padayon. Bisan ang uban mo give up, siya ga-padayon. O kanunay ni siya, ga-galaom. Mao ni siya ang gugma, mga pinalangga, alang kanato, ingon nga mga katawhan sa Ginoo. There is a need to grow, mga kaigsunan, sa ato nga gugma. Kaya nga ni, mga kaigsunan, nagpadayon din bisan ikaw, mamulong, manulti, sa dila, sa manulunda, grabe ni mo ka fluent kayo, grabe ni mo ka hagti kayo, manulti mga kaigsunan, banggiitan kay ka orator. Pero nag-ingon diha, but kung wala kay gugma, nag-ingon di doon mga higala, mga kaigsunan, I am only a resounding gong or a clinging cymbal. Mura na nagpiyang-piyang mga kaigsunan. Grabe ni mo musulti. Grabe ka fluent, grabe ka hagti kayo. Pero kung walay gugma, diha sa imuhang kinabuhi, mura ra kag piyang-piyang igsoon. Ang versikulo 2 nag-ingon po ni doon, if I have the gift of prophecy and can fathom all mysteries and all knowledge, bisan pag nakakaigasa sa propesya, nakakaigasa sa kaalam, nga bisan na mga misteryo, imong matugkad igsoon, nakakay daghan nga kahibalo. Apan kung wala kay gugma, mga kaigsunan, wala na siya'y kwenta, igsoon. That is tantamount to nothing. Igsoon, nag-ingon din doon. And if I have faith that can move mountains, bisan adun ako'y pagtuo nga makababali sa bukid, o adun ako'y, pero wa ko'y gugma, I am nothing. Grabe nga pagkahulagway ni Apostol Pablo, mga kaigsunan. Ingon diha, kung aduna, and if I give all I possess to the poor, and surrender my body to the flames, but have not love, I gain nothing. Bisan pa, igsuon, unsay mong buhaton, daghan kag donasyon, daghan kag napatukod ng mga simbahan, natabangan ng mga kabus, pero sa imuhang paghimo ini, wa kay gugma, mga kaigsunan. Higala igsuon. Hinoon makaingon ta, imposible man po na. Nagatabang na gani tungod kay nahiyuma. Basin ba? Pasig wa kay gugma tungod kay ngay mo, pakitang tao lang. Para lang kadaygon sa mga tao, igsuon. That is tantamount to nothing. Igsuon, inana ang atong gugma nga gihulagway. Ang atong kalibutan karon. Tibuok kalibutan. Makita na to ang kondisyon, mga kaigsunan. Naadiha po ang mga global issues. Igsuon, makita number 1, tungod kay talama kayo. Makita na to nga murag wa na'y paghunong ni nga mga gira. Wa pa gani matapos ang gira sa Russia o sa sa pani kaning na ang Ukraine. Na po'y nagpadayon, mga kaigsunan, nga gira sa Israel batok sa Hamas o sa mga ilang mga kaalyado. Igsuon higala, arang kadelikado sa atong panahon karon. Mao na nga kung matanaw na to, hilabing kadaghan sa mga naglisod. Daghan kayo nga way mga pagkaon, mga kaigsuonan. Economic crisis, napay political crisis.
igsoon, napay mga peace and order crisis. Daghan nga mga kalisdanan ang ato nga masagubang mga kaigsunan. Kani siya makita sa atong kalibutan karon. Mauni ang presente nga kahimtang. Mauna nga kining yuta igsuon. Bisan pagkinsa siguro mamunuan. Bisan pagkinsay nga mga nasod ang mudominar mga kaigsunan. Pasamok na gyud ni tungod kay mauna ang gisulti daan sa panagna. Igsuon higala. Unsa man ang kahimtang pud sa atong iglesia karon? Unsa man nga mga krisis? Ang sulod sa itong iglesia, naputay mga spiritual crisis. Nga naman, tungod kaya nga itong mga membro, usahay kulang sa pagbasa sa Biblia o pagtuon sa Espiritu sa tagna. Unya, ang atong iglesia, ming-uyon, mo'y natakdan hinoon sa kalibutan, inay nga kita mo'y mo influensya sa kalibutan. Unya, usahay ang politika sa gawas, politika sa kalibutan, igsuon, misulod po. Matod pa, nisulod po ang kagaw sa politika, dinhi sulod sa atong iglesia. Mga kaigsunan, mauna siya ang atong makita, pero nagpasalamat ta nga ang Ginoo kanunay nagiya sa iyang mga katawhan. Nagagiya sa ato nga mga pangulo. Nga ang atong iglesia, mga kaigsunan, din ang Ginoo adunay taas nga pagtagad. Iya gyud giyahan nga makadangat gyud ngadto sa baybayon. Igsuon, unsa man ang mga solusyon sa mga nasod na to sa tibuok kalibutan. Ang ilang gigamit mga higala mga kaigsunan kanang gitawag og globalization. Ilang gi-apply ang mga pag-agli sa ilahang mga nasod ngadto sa ubang nasod. Tipok nila unsa ang ilahang mahimo unya mo po'y gisundog uban mga kaigsunan. Mao na siya ang gihimo nga mga solusyon karon sa mga politikanhon nga mga leader sa kalibutan. Nga ang problema sa economic, social, cultural, political, and technological components mga kaigsunan, ilang natabangan. Munang na ay mga organisasyon, EU, na napoy gitukod karon nga BRICS, para mapasayon ang pagpamalit, pagpangumpra, pagbaligya, transaksyon mga kaigsunan. Naa sila mga plano, naa sila mga motibo ng naa. Pero sa ato igsuon, ingon din sa Pilipinas, naaputay mga ginagmay nga mga problema ug dinagko. Pero pasalamat ang mga kaigsunan nga luyo nining tanan naagihapoy solusyon nga mahitabo sa ato nga mga lasosidad. Unsa man ang solusyon sa Ginoo alang sa problema sa ihang iglesia. Ingon din mga kaigsunan, bisan kung daghan ang problema mga kaigsunan, pero dili ta mawalaan sa paglaom. Gani nag-ingon ang sulat sa iyang alagad. Ingon din wherever there is life, there is increase of growth in God's kingdom. Amen mga igsoon. Dining adlaw nga ipapahulay igsoon, ato dumdumon nga Ginoo nagtagad gyud sa iyang katawhan. Basta naapay kinabuhi, naapay paglaom nga kining ihang iglesia kanunay gyud magtubo mga kaigsunan tungod kay gitagaan ni sa Ginoo ug pinasahi nga pagtagad. God works with every true believer, and the light and the blessings received are given out again in the work which the believer does. Mga kaigsunan, na solusyon. Dili tanong problema mga kaigsunan. Usa sa solusyon sa Ginoo nga atong tun-an karon kanang gitawag og growth. God's solution for church. Atong butangan og acronym mga kaigsunan nga growth. Nga samtang kita isuon mamalandong unsaon nga ngato nga pagtubo gikan sa atong kaugalingon karon dinhi igsuon ning yuta nga makadangat gyud tanan ng langitnon nga puloy-anan nagkinahanglan tag pagtubo mga kaigsunan. Growth number 1. Letter G stands for go to God in prayer. Unsa kuno igsoon mga batanon? Mga kapaglaom, kinahanglan ta muduol sa Ginoo. Matag karon og unya mangita gyud tag dapit. Lugar nga kita-kita lang yun mga kaigsunan nga dili kay madisturbo. Sama sa gihimo nga sekreto ni Jesus nga ning adto gid siya sa dapit aron siya nagampo. One time mga kaigsunan, mga higala, ning adto ko didto paingon sa Cebu, mga kaigsunan, mga kapaglaom. Ang among gisakyan nga barko nakasinati igsuon sa mayaot na panahon. Kusog ang hangin, unya kusog ang ulan mga pinalangga kung mga kaigsunan nga ang hangin usahay mo trapo na
mo sulod na dito sa barko. Dito igsoon na bantayan ako ang mga reliyosong mga pasayro. Ang mga uban nga mga pasayro, mga kaigsunan, gasampit na silang mga Ginoo. Ijahay na og singgit, ijahay nag-ampo mga pinalangga. Ang ako pong nagtanaw, naniib ko mga kaigsunan, ingkuy, grabe naman nilang inampuay. Ang uban inighapak sa balod, igsoon mo singgit naman og haleluya. Grabe ang lang pagtuo. Biskay hapakon mga kaigsunan, o mo tapok na diri. Ang ako igsuon, hunahuna na ako ingko og malunod ning barkuha, maapil magiko ini. Nangayo kong pasaylo mga kaigsunan. Nagampo po ko Ginoo. Ayaw intaon lunura kini nga barko kay naa para ba ko'y mga tinaguan nga sala. Pasaylo ako Ginoo. Mga kaigsunan, usahay kita mga batanon. Makaampo ratag maglisod na. Kung naanay mga problema, naanay mga emerhensya, usa pa ta maninuod og ampo. Pero way problema, labi na og naay pagkaon, usahay maggiga-yaga patay igsuon. Ang uban maingon didto, way lipod-lipod, amin. Ato mang usahay wa ta ga seryoso mga kaigsuonan. Higala mga batanon, kinahanglan tas pagtubo. O aron kita motubo nga ang atong kinaiya mahulmag gyud ngadto sa kinain ni Jesus. Gikinahanglan gyud sa atong kinabuhi ang pagkamainampuon. Ikaduha, letter R stands for read your Bible daily. Ato gyud nga pasahon atong Biblia. Dili lang kay abtik lang ta mobasa sa love letter o unsa diha nga sa mga batanon, mga messenger uban diha mga unsa nang ilahang mga may di doon. Igsoon higala, muni atong bantayan. Sa una, kay sulat-sulat pa man gyud ang mag-uyab sa una. Dito sa Mountain View College, kung makaabot gani ang sulat sa akong uyab, igsoon, usahay, katulo, kaduha, katulog, yun ako, balik-balik ka ang iyang sulat kada adlaw. Mutago ko dito igsoon sa among higdaanan, manira, akong sirahan ang among bid, kung palong sa suga, ako yung ispatan mga kaigsunan, baliko na po nako ang tahom kaayo nga mga pulong sa ako nga hinigugma kaniadto. Igsoon, inana unta ang ato pod nga pagtratar sa Biblia. Ingon nga love letter sa Ginoo kanato mga igsoon. Naa diha sa Biblia ang mga saad niya nga kun atong tuuhan atong batnan sulbad ang atong mga problema. Kanang atong mga utang igsoon, sulbad na sa igsoon. God will provide. Tungod kay ang Ginoo mahigugmaon kay nato. Ikatulo, sa ato nga pagtubo igsuon, atong gikinahanglan ang obedience. Dili ka mutubo ngadto sa pagka-Dios nun sa kinaiyan ni Kristo kung sige ra kag basa apan dili nimo tumanon og unsay gisulti sa Ginoo. Dili igsuon ang kaluwasan mahiadto sa mga tawo nga naminaw ra sa pulong sa Ginoo. Excuse me. Apan wala tumana. Salvation belongs to the doers, not to the hearers of God's will or commandment. Mga kaigsunan, ato yung tumanon. Adunay usa ka sugilanon. Sa usa ka bag-o ra nga magtiayon mga kaigsunan. Sa diha nga nibuntis na iyang asawa, ang asawa mga kaigsuunan, medyo na ay gibati siya nga, magsuka-suka siya, uubo. Unya, mga pinalangga kung mga kaigsuunan, na ay ilahang tinuhan, sa ato ba na tinuhan nga, kana bitang mangaya, mangala. Unya, ang iyang asawa igsuuning, ingon man siyang bana nga, dong, mukaon ko karon og saging, mo gipangayo sa bata. Niya ang bata murag nangayo og saging kana yung saging nga hinog. Ila may sugilanon mga pinalangga kung mga kaigsunan nangayo igsuon gabi ang dako. Busa ang bana ning lakaw gyud. Ning sayo og kanaog. Alas 4 igsuon ning naog na. Pero huna niya unsa may akong ipalit og saging. Wala man koy kanang naang kwarta. Igsuon ang iyang gibuhat, naaman siya kabaw nga gamay, di pa po dako kayo nga kabaw, pero kabaw gyud. Iyang giguyod ngadto sa palengke, ngadto sa merkado.
Kadlawon igsuon gaguyod siya. Iyang gihanyag kabaw baligya, kabaw baligya. Igsuon wa gyoy ni palit. Nagkaadlaw na lang. Iyang nabantayan mga higala mga kaigsunan nga naapod siya kasugat-sugat nga nagbaligya pod. Ang gibaligya kanding. Nya pagtan-aw niya nga ang kanding himus kayo naong unya tambo kayo. Una-una niya mas dali mahaling ning kanding kaysa kabaw. Ngutong niingon siya nga sa kadtong nagbaligya og kanding, amigo, hamay maayo og magbaylo ta. Kanang imong kanding nga turo nga himus kayo, dako kay lawas tambo kayo. Ako nang bayluan ni akong kabaw nga gamay. Pero kabaw ni, pero gamay lang. So igsuon ang kadtong nagbaligyag kabaw, lipay pud siya. Ingon, sige, kung may mong gusto, baligya ta. Dako ra ba niya akong kanding, pero kanding igsuon gibayluan. Gisuroy niya ang kanding. Human nga, nagkasinabot sila. Kanding na iyang gisuroy, kaya nagunahuna siya nga kanding, dali ra maka kita og bayar. Naunsang hitabuah, wa man gihapon. Gabi, taas ng adlaw, mga higala, mga kaigsunan. Naamay nasugatan niya, nagbaligya, nagpasan po og usa ka bulig nga saging. Grabing hinuga. Di na nindot kayo igsuon. Himsug kayo nga saging. Nagbaligya po. Nasugatan niya. Ingnan niya, amigo, unsa man ang saging? Ibaligya na or ipanghatag. Ingan niya, ibaligya ni. Hamay maayo og magbagiluta. Kaya nga, gainan ako nangita og kanang saging. Kaya kining akong kanding, o gainan kabaw ni, karon nahimong kanding, gusto na ko ni nga makapalit kog saging. Naaman na imong baligya, hamay magbayluta. Kaya di na kong magsuroy og kinsay mo palit. Kung sukot ka, kanang isa kabulig nga saging nga, pertinda ko, bayluta. Kanding unya kwan. Igsuon ang tag-iyas saging wa gyud magduha-duha. Iyang gisugtan ang maong tao. Nagbaylo sila. Dagan-dagan dayon ang kaong bana mga kaigsuon, excited kay siya tungod kay ang gipangayo sa iyang bana, sa iyang asawa, himsog nga hinog nga saging. Mutong iyang gidala mga kaigsuon gipasan nga to silang balay. Grabe niya ka-excited mga kaigsuonan. Pag abot didto sa ilang balay, nag-ingon ang asawa, "Dong, ha naman ang kabaw na to. Day, ang atong kabaw, mauna ni, saging nga isa kabulig nga akong nagbaylo rami. Ha? Ang kabaw, gibayluan og saging. Mga kaigsuonan, gikasab-an na po Hinuon ang bana. Kay ingon ang bana, di ba nangayo magkag saging? Gusto man nimo nga magkaog saging? Nangingon ang asawa, ang bata, dili na pud saging ang gustong kaunon. Gabi rato, karon kay adlaw na. Butong na pud. Kana na pong tamis nga butong mo iyang gustong kaunon. Mga higala, mga kaigsuunan, mga kapaglaon. Grabe ang nahitabo. Imagine, ang bana, ang amahan, masinugtanon kayo tungod kay gisugo sa iyang bata. Nga matod pa bata nga nasa tiyan sa iyang asawa. Kung siya nagmatinumanon mga kaigsunan, how much more kita nga mga katawhan sa Ginoo nga gisugo sa atong langit nun nga amahan, nga kita magmasinugtanon sa tanan niyang kabuton. Kini nga sugilanon igsuon, kung imong tan-awon, arang ka simple kayo. Pero ang atong leksyon nga makuha igsuon, atong sabton, ang Ginoo sa langit, ang atong langit nun nga amahan nga nahigugma kanato, nga siya ang solusyon sa atong problema kanunay mga kaigsunan. Siya ang atong manluluwas. Gusto niya na atong ipapruibahan, atong ipakita ang atong gugma. Pinagi sa pagsunod siya ang kasuguan. Higala igsuon, atong tumanon ang Ginoo. Ingon sa usak ka philosopher nga si Aristotle, ang mga dautan nga mga tao, the wicked men obey by fear, but godly men obey by love. Igsoon higala. Ingon nga kita, mga katawhan sa Ginoo, mga Kristohanon, mga sumusunod kang Kristo, atong sundon ang Ginoo, dili tungod kay nahadlok ta, dili tungod kay napugusta mga kaigsunan, kundi tungod kay nahigugma ta sa atong Ginoo, Ginoong manluluwas. Ikaapat mga kaigsunan, gikinahanglan sa atong pagtubo ngadto sa eternidad igsuon, kining pulong letter W. W stands for witnessing. Atong himuon ang atong kaugalingon nga mga saksi, mga mensahero sa kaluoy o gugma sa Ginoo nga gihimo nganhi nato.
Ang atong giingon mga kaigsunan is experiential knowledge. Ang kahibalo nato sa Ginoo tungod kay aduna tay personal nga encounter sa Ginoo. Atong nasinati ang Ginoo tungod kay siya nahigugma nato. Nag-usab sa atong kinabuhi mga kaigsunan, unsa kita kaniadto? Palahubog, butangiro unsa nga atong mga background igsuon sa diha patagitawag sa kamatuoran. Karon nga nahigugma ta sa Ginoo. Karon nga tawag ta niya ingon nga iyahang katawhan atong isugilon ngadto sa Ginoo unsa ang iyahang gihimo nganhi kanato. Matud pa sa usa ka ni Mahatma Gandhi mga kaigsunan. Ingon niya, I rather see a sermon than to hear one. Mas ganahan ko mutan-aw sa usa ka mensahe kaysa maminaw. Kung magsige lang tagsulti igsoon unya wa na to gi-demonstrate sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi mga kaigsunan minus ang atong pagsaksi. O bitaw na ang atong naandan. Muhayag tag mga liman, muhayag tag mga lahiko, magwali sa atong lugar, kay bag-o sila sa pananaw. Kay kung kita'y mo mensahe, di sila mutuo, tungod kay usahay, ang mensahe, wala nato na kinabuhian. Kana siya igsoon higala, bisan asa na nga dapit, bisan asa na nga iglesia, nagpangitabo na mga kaigsunan. Pero dili ta madiskuryo mga kaigsunan. Ang Ginoo, naghatag siyang saad, nga kung madawat nato, ang iyahang gasa, ulahing ulan ang Espiritu Santo. Kining atong kinabuhi igsuon nga usahay talawantas pagmensahe, muabot igsuon ang atong kaisog tungod kay nagamhan nata sa Ginoo. Ikalima nga sekreto mga kaigsunan sa ato nga pagtubo, nagkinahanglan tag pagsalig sa Ginoo. Usahay pagtan-aw nato pila na ta katuig sa atong pagpangalagad. 20, 30 nang niguang na tayo mga kaigsunan sa papangalagad, pero makita nato usahay nga minus ang atong tubo. Minus ang atong pagtuo. Luyahon ka itas pagpangalagad. Igsuon, tingali na tayo mga kakulangon. Ang atong pagtuo, ang atong pagsalig sa atong langit nun nga mahan, minus, kulang pa mga kaigsunan. Una nga, ato gyud kanunay nga dumdumon nga ang Ginoo, adunay mga saad nga ato gyud nga kasaligan. Adunay usa ka disgrasya nga nahitabo mga kaigsuonan sa usa ka hilit nga lugar. Naubersyat ang usa ka sakyanan, nagdali ang driver, unya blind curve mga kaigsuonan, na lahos siya ngadto sa pangpang, nahagbong siya ngadto gyud sa ubos, nagkaligid-ligid ang sakyanan, pero kaluoy sa Ginoo, buhi sila. Buhi. Pero ang ilang sakyanan nagdungaw gyud dito, niya naa sila importante nga butang nga kuhaon ito sa Lord. Nakagawa sila, pero naay butang nga bukat kayo nga ilahang kuhaon. Oto nga, nagdesisyon sila nga mukuha sila og katabang. Di nila mahimo, kay mga bunog sila, takit ilang lawas. Kuhaon to nilang bag nga tuwa dito sa sulod. Pagsaka nila dito sa karsada, naa sila nakita nga bata. Dong, salamat kayo dong, kay niya ka dong. Ikaw mo'y among suguon dong. Ni ay pisi nga dala na mo, amo ning ituntun sa ubos, ikaw mo'y musulod sa sakyanan, unya birahon ka na mong balik. Mga pinalangga kung mga kaigsunan, ang bata, medyo nitanaw ra sa maong tao, tanaw niya, murag maldituhon na manignaong ni. Basig, mo ni pahawiro na ko sa pisi, basig madisgrasya akong kinabuhi. Una, nga ingon siya, Manong, ayo lag kabalaka, tabangan ta mo, pero nay among balay diha sa kilid, akong apaso ng akong papa. Igsuon, giguyod niya ang iyang amahan, gidala niya dito. Pagtanaw sa mga tao, ang iyang amahan, tiguwang na. Unya, gawas ng tiguwang mga kaigsunan, niwang pagyod, murag kulang yung kaon. Minus kayo og kuan. Pero, nag-ingon ang bata, Manong, kani nga tao, kini nga akong papa, mauni akong saligan, nga mo'y muhawid sa tumoy sa pisi, samtang ituntun ko kay gamay ramang bugo kay niwang pong bata. Igsuon, siya mo ituntun dito sa sakyanan, sa ubos. Aron kuhaon tong bag na importante kayo. Igsuon higala, mission accomplished, nahimo gyud. Ang pangutana igsuon mauni. Kumusta ikaw sa imuhang kinabuhi? Kinsa man ang gipahawid nimo sa pisi sa imuhang kinabuhi? Base ng imuhang pamilya, ang imuhang higala, ang imong amo,
Ang imuhang manager nga mao'y utangan nimo og na kay mga problema. Igsoon higala. Kung mo na ang imong pagtuo, basig nasayop ka diha. Mga kaigsonan, mas maayo gyud nga ang pahawiron nato sa pisi sa atong kinabuhi. Walay lain kundili ang atong Ginoo nga naa sa langit. Kinsa mao'y kusgan, mao'y provider gyud sa ato nga mga panginahanglan, mga kaigsonan. Siya gyud ang atong saligan, siya gyud ang atong dangpan kanunay. Wa tay laing tawagon igsuon. Nakabantay mo sa kasaysayan sa experience ni Pedro sa diha nga ningingon siya, Ginoo, ikaw ba na nga naglakaw, dili na ungo. Ako ni, kung ikaw na Ginoo, din palakwa ko, paduula ko diha nimo. So nilakaw si Pedro, mga kaigsunan, dito sa tubig. He was the first man walking on the sea, on water. Siya mo'y pinakaunang tao, nilakaw, mga kaigsunan, mga batanon, mga kapaglawom, nilakaw siya. Sa diha nga nilakaw siya, uy, hindot kayo. Pero sa diha unahuna niya nga, murag nalupig yun ako si Juan, kaya ako'y nakalakaw. Murag naigamay nga paghambog siyang kaugalingon. Naigamay nga pagsalig. Sa tungod kay maing laki mangguko. Paglakaw igsoon, unya pagtanaw niya nga mirag ming dako ang balod, nga muhapak niya, nahadlok siya. Pasinon niya og maunlod siya. Tuod man mga higala, mga kaigsunan, naunlod siya. Pero ang nakanindot ni Pedro igsuon, kay wala si Tomas ang gitawag. Wa siya maingon nga, Tomas, tabangi ko. Wa po siya maingon, Mateo, tabangi ko. Ang iyang gisampit, igsuon sa diyang naunlod siya. Ingon niya, Ginoo, luwas ako kay naunlod ko. Mga kaigsunan, gitunol ni Ginoong Hesus ang iyang kamot. Na libre in town ang maldito. Mga kaigsunan, dahil mga sitwasyon sa itong kinabuhi, nga usahay, ang atong pagsalig sa Ginoo, medyo hugot usahay luag mga pinalangga. Igsoon, di nato gamiton ang Ginoo, panahon lang sa emerhensya. Gamiton nato, saligan nato ang Ginoo, sa matag panahon, maayo man o dili maayo, atong ibutang gyud ang atong pagsalig. Katapusan, sa ato nga pagtubo, mga kaigsunan, diha sa Espiritu, nga ngatong kinaiya, mahulmag yun sa kinaiya ni Ginoong Hesus, aron kita mahimong maangayan na ng langit nun nga puloy-anan, pinagi sa grasya sa Ginoo. Way ato, mga kaigsunan, grasya sa Ginoo. Gikinahanglan yun nato, letter H, ang Espiritu Santo. Ang balaang Espiritu, mga kaigsunan, mo gyud ang gigamit sa Ginoo, aron mahimong masustinihan ang iyang mga tinunan. Hangtod sa atong kapanahunan karon, mga kaigsunan, ang balaang Espiritu mo gimagiya, magmando, maghatag ka natong kadasig, kagahom. Igsuon, ato gyud sang gikinahanglan. O na nga kita igsuon, way duha-duha, mutubo gyud didto sa pagkahamtong, espirituhanong pagkahamtong igsuon, o ang atong mga kinabuhi, maandam kanunay sa pagdawat nato sa ulahing ulan, aron kita mahinog, o bisan unsa nga hitabo ninyo ta igsuon. Mga problema, mga paglutos, dili na ta matandog, dili na ta mauyog. Tungod kay mauna ang gihatag sa Ginoo. Mga kaigsunan, mga kapaglaom. Ang Ginoo gusto gyud nga kita mutubo diha sa gugma ug ang ato nga pagtuo. Ako, mga kaigsunan, ako gyung tinguha, ako gyud pong handom nga kita tanan nga nagtuo sa Ginoo. Kita igsuon, makapuyo gid ng langit nung puloy-anan. Apan ang pangutana igsuon, ato bang ginaablihan kanunay ang atong kasing-kasing sa Ginoo sa dihang nanuktok siya? Ang Ginoo gusto gyud nga mosulod sa ato. Ingon niya, nag-ingon ang pinadayag mga kaigsuon Kapitulo 3, nga nanuktok siya, 3:20, nanuktok siya, naa siya sa atong pultahan, mga kaigsunan. Gusto siyang musulod. Nag-ingon di doon, nga bisan kinsa nga muabli, mupasulod kaniya, siya makig-uban, mga kaigsunan. Atong pasudlon si Ginoong Hesus atong kinabuhi, mga kaigsunan. Kay kung naa ang Ginoo, si Ginoong Hesus atong kasing-kasing, bala ang Espiritu, mo produce og bunga nga kita mutubo, mga kaigsunan. Mga kapaglaom, dili na gyud madugay mo anhi ang atong maluluwas. Kining yutaa matapos na, mga kaigsunan. Dili na maayo puy-an ning yutaa. Mga pinalangga, atong pilion si Ginoong Hesus. Siya kanunay
nagatunol sa iyang imbitasyon nganhi kanato. Iyang gihimo nga available ang iyang kaugalingon matag takna, matag gutlo sa atong kinabuhi igsoon. Siya kanunay nag-imbitar kanato. Ang pangutana igsoon, ato bang gisurrender atong kinabuhi ngadto niya. Ang atong pagtubo mga kaigsunan ngadto sa eternidad gikinahanglan nato. Apan dili na mahitabo kung dili nimo itugyan ang imong kinabuhi ngadto kang Ginoong Hesus. Igsoon, ayo paglangan-langan. Atong dawatong imbitasyon ni Ginoong Hesus. Atong hangyoon kanunay ang Ginoo. Nga maaniya sa itong kasing-kasing. Aron siya kauban nato. Busa, dining adlaw nga igpapahulay. Ingon nga culmination sa ato nga series igsoon. Ako maghangyo kaninyo nga atong hangyoon ang Ginoo diha pinagis pagampo. Magampo ta. Kanimo Ginoo nining orasa saka udtuho nining adlaw nga balaan. Aniya kami imong mga katawhan. Imong mga pinili Ginoo. Nagasimba kanimo. Nagatuon sa imong pulong o among gitun-an usab Ginoo ang mga sekreto aron kami mutubo sa gugma og sa pagtuo. Tungod kay handom namo Ginoo nga dili lamang kami nining yutaa kundili makaangkon upod kami og dapit, makaangkon kami og luna niya ng langit nun nga puloy-anan nga imong gitagana bisan pa wala matukod ang pundasyon nining yutaa. Ginoo, handom namo uban sa tibuok namo nga pamilya. Tibuok namo nga mga tibuok iglesia ug sa tanan nimong mga katawhan. Apan Ginoo nagkinahanglan kini og individual o personal nga pagpili. Personal nga devotion. Personal nga pag-surrender sa mga kinabuhi diha kanimo. Usa tabangin ni Ginoo sa pagtubo. Nga mahimo ming mainampuon. Magbasa sa imong pulong. Among himuon nga kami masinugtanon sa imong makabuton. Mahimo kaming mga mensahero. Makugihon nga magsaksi sa imuhang kaayo gugmangan hikanamo. Giun sa mi pag-usab nimo Ginoo. Og tabangi kami nga mahimong mas naligon kanunay diha kanimo. Og labaw tanan pinaagi sa gahom sa balang espiritu nga mooy muhulma sa kinaiya ni Kristo nganhin namo. Ginoo, tabangi kami nga kami kanunay puno sa balaang espiritu. Salamat Ginoo nga imong dawaton ang among pagtugyan, ang among pagampo tungod kay ikaw na higugma kanamo o kini among pagadawaton sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.